Tira. Galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Gumalang. Yun. Sa'yo ba yun? Bentang benta. Mura tayo nakapandis ko gyapon sa bit ari. Dili ko ganan ba pistik. Grabe na kasayo. Yawa tagagoyan ko pistik. Ka. Brad, ikaw. Taga-asa ka ba? Pangantukan. Lahat ka pa lang. Ito naka yan. Ay, pre. Naka-lips to lips na ka. Nate. Yo, gabi ka. Kana Ray, biray Roy. Sa unang panahon. Sa una kong mag-uyab ka, kinahanglan mamisita pa. Kana. Karon kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung manguyab ka, lapit sanrat. I found a love for me. Kung sutun halo ka ng cellphone, lahi na gyud kung mag-uyab na cellphone ray nasayo. Kaya rin ko rin oras panutan akong utin. Utin. Di ko masugot mang ilog kagunot kasi mo katol imong It's loob. beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Early the next morning. Why kurat in the house? Lang bikibila. Mong kabayo guys. Oh, makita niyo mga kayutaan na ng mga bukid guys. Kina itangguni ko na sa mga tao. Kay kabayo ko ilang hago guys. Sabi, panghatag na ako niya mga yuta uban din. Diligikan dia nang pani atanan ako na. Ikaw jud pamili na asa ini ito din. Basta ka. Wala pa balay mo ano. Okay, para wala kayo pili na kamabalak og tanang tanom og tubo ba kay may tanom. Kani bahala na yung lambuan nga lugar. Sa anyo na ko ay gibalidya. Kumusta man pagsakay kabayo? So, First time na pagsakay kabayo, kumusta? busy ka kayo. Busy ka di pa bangking pa na ko daw niya. Dili ka makuan mga kuan gid mga kuan professional dito itong mga rider. Di ba dagan daw eh? Adyo. So magbangking, di makita kung kuan. Mayo ni, sabay niya ba? Bantay dari buak kinang lubot. Kabala kami guys, bakay kaning nagsunod sa amo ang kabay guys, laki na guys. Ang kay guti. Ang kasalayo buak kasi gili. Ang kansa kabay ba kung sakyan ba? Mister Tra, pilihon ganyan ang kabayo guys mo. Muna yung kabayo. Muna yung ginaingon niya kanang gabi tayo, muna yung ginapasabot. Nga, kuhan gid daw nga maabot sa yung tutunlan. Makita ninyo guys, napay lasang-lasang kana siya nga buntod, kana nga buntod. Lasang pa na siya guys. Padulong mo dito. Guys. Napa siya yung mga mangga. Bida kayo, baklero ko, exercise. Ang duha ka kauban na. Labing-labing na sila sa kay kabayo. Muna niya mong kinabuhi guys, dahil sa probinsya. Dito sa mo ang bukid. Simple ra pero happy, enjoy. Wala kay kwarta mga tao diri guys, pero pinudanay nga kalipay mong gipangita, dili nimo makita. Bugnaw kay hangin diri. Walay face mask.
Enjoy kayong paglakaw. Hangak, manipis masa. Hangak na ko. Kaya mga kajugs. Sa iyang kilidag ko na mo ay palakatang ng mga kahoy. Padulungin na siya dito mga kajugs. So, street yun na siya mga kajugs. So, tara. Itong video. Ang view diri mga kajugs, ingon na overlooking. Nana katsada diri guys no, mga kajugs, nana katsada diri sa mga bukid. Ug dito sa pikas na bukid mga kajugs, makita nato ato akong ipakita karon. Makita nato dito ang lungsod sa Don Carlos ug ang lungsod sa Kitaw-Taw ug ang lungsod sa Dangkagan. So overlooking kay siya mga kajugs, signal diri kusog kaayo. Kaya nagatbang ra ang mga tower. Ang mga kajugs dag ko na kayo ang palakata diri sa Guys, so naanan gid mi sa bukid guys, medyo doon na dahil mi sa Pulangi dahil nga among adtuan guys. So makita na niyo diya nga portion na diya ang Pulangi. No? Grabe gid. Naligaw gid mi sa kabayo for the first time. Salamat kay Elizabeth. Siya ang bahala sa mga kinabuhi diri gyud. Lo ka bantay. Mga ngato. Document nila. Mat? Ini